Tabi lang mga kapuso, sensitibo ang musulod nga balita. Patay ang usa ka tulo ka bulan nga batang babae sa Roas, Zamboanga del Norte, human napaakan og iro. Ang pagsulod sa iro sa nahimutangan sa bata nakuhaan sa CCTV. Dugang detalye sa report ni Chris sa Dapitan. Makita sa CCTV footage dinhi sa usa ka gasoline station sa Rojas, Zamboanga del Norte ang magtiayon nga trabahante samtang naghulat og customer ni adtong Abril 3. Taud-taud adunay milabay nga iro ug paingon kini sa usa ka lawak sa gasolinahan. Pipila lamang ka segundo, daling midagan ang magtiayon paingon sa sulod ng gipadulngan sa iro. Nigawas ang lalaki, karga ang iro ug gibundak niini sa simento. Didto nahibaw-an nga gipaak di ay sa iro ang ulo sa ilang anak nga babayi nga si Natasha Talibong. Tulo pa lang kabulan nga gikamatay niini. Nakadagan pa ang iro samtang gidala sa ospital ang bata. Kanang iro gani mismo, nilabay pa gani sila ang atubangan. Huwag gani sila kabantay. 13 segundo, nasulod ang iro dito sa kwarto. Mao to nga kaon paak sa iro ang ulo o dito na ilang gisulod. Narabagod sa salog ang kuan god, ang higdaanan god sa bata nga gilapag ra nila. Dugang sa kapulisan nga dili kuno binuhi sa magtiayon ang maong iro. Ginapangita kuno nilang iro sa karon aron mahibal-an ang tag-iya niini. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa ginikanan apan nagdumili kining mohatag og pahayag. Gilubong na sab sa kabanay ang bata. Dili gyud nato tagaan og kumpiyansa na mahimong mausob na pod ang nahitabo. Importante gyud nato yung mga mata na gyud ka nagtutok-kuan. Although nga natay gipang trabaho, pero di gyud nato kalimtan nga mahimo maduol sa ato ang kiliran ang mga bata. Ako si Chris sa Dapitan para sa 1 Mindanao.